Chocolate di ay ni walay caramel ang gipili ni tawhan. Pag-abri. Hala! Happy birthday, Ron Mark! Happy first birthday! Ayun na first. Yun pala ang first. Uy! Sala man ang hatsig man noon. Ay ipatindog din ha? Ingon ko? Ikaw? Na mo ko doon ang tira wala. Di mo kana sa ipatindog. Di na itugsok. Kanira kay first birthday man niya. Duha maguna. May to? Bisa. First ano gud siya? Ay, unya na good. Ako hoy. Unya na ini kuan. O kana sa mayug to. Mayug to. Kiriririn. Happy birthday Ron Mark. Happy birthday Ron Mark. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Ron Mark. Ron Mark. Ron Mark. Ron Mark. Siyempre kita picture. Ay, Mario si. Tanaw nga mong Kaloy o siya mo si Kaloy mumuhuyop sa happy. Unsa na Aloy? Unsa na happy toyo? Say kanta sa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Tanggol. Na manghilog po ring mangot kay siya may. Sige, uyop na mama, uyop na mama ka nagtulo na. Woo! Mohuyop lagi po siya. Mohuyop pa siya, mohuyop siya. Sapa ulat. Mohuyop po lagi siya. Mohuyop po si Kaloy. Sige, kanta. Sige, happy birthday Kaloy. Sige, uyop. Sige. Dahil mohuyop mo budji. Ha? Lollipop. Tagsa mo si kuan, Tanggol oh. Limpyo ha. Tiniraga yung cake kaya wala budget. Yun ang nagtilaw si Tanggol. Hala. Picture ta. Saan ko lang? Ita. Selfie. Kana sa. Tarong nga. Sama di man mabasa. Mayabo maguna ron. Diha. Dali. Diha Tanggol. Diha na. Picture. Diri tanaw. Tanaw diri. Si. Tanaw diri. Diyan na, Kaloy. Diri sama ni mama. Dili din. Kiki ay. Ay, kari. Lingaw sila, sige gala.